Nasa din. Happy now. Gaon. Ay, nakuslot kung bulsa karon mga bay. Kuan ka nang nag-say no to challenge. Sana? Say no challenge? Unsa sa? No to challenge. Unsa to kuya? No. Unsa nga challenge? Say no challenge? Unsa ganito mga bay? Sa no. Unsa ilang gusto? Kinahanglan nga. Ha? Ay. Pauli na mga bay ang mga kuan. Mga lalang mananap ng uli na sa ibo. Ibo gate 4. Ngit man di maklaro. Ini abaw.